Guys, ano kakaagi guys, kaya gitabunan na sa Hello guys. Karon guys maadto ta sa lamingan atong subahin kuno kung unsay format sa lamingan guys. Kay taud-taud na ko makaadto dito sa amo ang pangkal guys. Moadto ta adto. Atong tan-awon guys ang amo ang lamingan kung unsa nay dagway ani guys. Ano kakaagi guys, kaya gitabunan na sa lisod na agian guys. Plano si Mr. guys o magbuhi na pod mig baboy. Nakasisti guys kay habagat naman. Ako siyang giingnan nga dili usa magbuhi-buhi og baboy kay lisod kay nang dagko na kayong bawod ang dagat guys. Di na ta ani ka afford og lawog og baboy. Kaya po nang latay-latayan na to guys oh. Ni agian ang padong sa amo ang lamingan no. Hadlo ka adyo. Stilag mo buwasot ta. Ay nakita degbay sa kong anak guys to Pauli na ta guys. Dako jud nung katabang ning pagpangmuhi og mga kahayupan guys. Pero sa amo aling bahin ani, timing lang kay lisod na kaadyo mangita patag lawog sa baboy, ngita na patag lawog sa tao. Ya medyo idara na si Mister. Unang dili sa ta magbuhi ron. Palabyon sa nato ning habagat. Linaw-linaw na ta mo buhi og kanang baboy. Tiaba pod na guys oh. Tagsara ko mo ani guys kay singan aning apiki ag-agianan. Hadlok og mabuwasot ta. Aning sud sa kanipaan guys limpyo.
Anamon po na magtapok agnipa kay simbakog na sunog guys. Kaya ba po nagmasunog ng balay mo nang gitapok-tapok ag mga patay nga nipa guys. Ay, Jesus. Pasensya na mo guys, ug may dry video na ko karong hapon na. Ug ako nagpasalamat sa pagsilip niyo guys. Ug ako miingon, bye-bye!